na ko'y bisita dire. Mga anak ni Chin Chin, guys. Ang anak ni Pluto na. Ni bisita sa upuan ko. Bisita sila sa ilang mga manghod. Ark Andre Andre si Memench na ilang kinamangura ng manghod na kani mo nila igsuon ana na nila niari sila diri kay nanghatag sila og kinaskuhan sa bata mga gamit sa eskwelahan, mga sapatos, mga kuan. Andre, ayaw sa nablihin. Imo kay ay. Bibi, kabana picture mo, dali. Oh, yan na dong. Oy. Yan na ba? Kato ba kato? Wala yung kamu, Dri, butang na bata gamay Dri. Bata pa ninyo. Asa ibutang? Dri. O Dri, dito ka Dri. Uy, nang buto. Sabi ni Manggi. Ni Bibi na. Dako na day kagdiin. Sige na, smile sa mo. Dri. 1, 2, 3, smile. Smile ka, 1, 2, 3, smile.